Karon, tun-an nato ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan, ang panabot nga gihatag kanato. Atong tan-awon ang pulong sa Dios sa Psalm 14. Atong tan-awon ang Psalm chapter 14 verse 1. Ang buang-buang moingon sa iyang kaugalingon. Unsay iyang giingon? Walay Dios. Ang mga buang-buang moingon, walay Dios. Ang buang-buang moingon sa iyang kasing-kasing, walay Dios. Unsay ilang mga kinaiya? Mga dautan sila. Mangilad ang ilang mga buhat. Walay usa nga nagbuhat og maayo. Gikan sa langit nagtanaw ang Ginoo sa tanang katawhan. Aron tan-awon kun aduna bay nakasabot. Kini nga panabot usa ka importanteng bahin. Kung adunay bisan kinsa nga nakasabot, kun may nangita sa Dios. Sumala niini, unsa ang kinaiya ni adto nangita sa Dios? Aduna sila'y panabot. Atong tanawon ang verse 3. Nasalaag ang tanan ug pulos sila dautan. Wala gayud kanila'y nagbuhat ug matarong. Nangutana ang Ginoo. Wala ba mahibalo kining mga daotang tao? Gilamoy nila ang akong katawhan sama lamang sa pan, ug wala sila magsangpit kanako. Apan mga lisang sila pag-ayo kay ang Dios nag-uban man sa katawhang matarong. Ang Psalm 14 nag-ingon nga kadtong kulang sa panabot, wala mangita sa Dios. Unya, dili ba ang panabot mao'y mahinungdanong kinaiya sa katawhan sa Dios? Kadtong kulang sa pagsabot, maghunahuna nga walay Dios. Sa ingon, sila mahimong kurap, ug ang ilang mga buhat mahimong ngilad. Sa laing bahin, kadtong adunay panabot, dili gayud mo sangpot ni ana. Atong tanawon ang Psalm chapter 53 verse 1. Atong tanawon ang chapter 53 verse 1. Ang mga buang-buang nag-ingon sa ilang kaugalingon, walay Dios. Dautan silang tanan. Grabe kang ngilad ang buhat nila, ug wala gayon nagbuhat og matarong. Didto sa langit ang Dios nagtan-aw sa mga tao aron pagsusi kun aduna bay nagmaalamon ug nagsimba kaniya. Apan namiya silang tanan. Pulos sila dautan. Walay bisag usa kanila nga nagbuhat og maayo. Mao kini ang kasamtangang kahimtang karon sa kalibutan. Apan kadtong may panabot, mangita sa Dios. Kadtong adunay panabot, nangita sa Dios nga si Jehovah sa panahon sa Amahan, ni Jesucristo sa panahon sa Anak, o sa Espiritu o sa pangasaonon sa panahon sa Espiritu Santo. Sila mao'y tinuod nga mga katawhan sa Dios. Unya alang ni adtong kulang sa maong panabot, ang Dios dili mohatag sa iyang grasya ngadto kanila. Atong tan-awon ang Isaiah chapter 27 verse 11. Inigkalaya sa mga sanga, pangahuyon kini sa mga babae ug isugnod. Katawhan sila nga walay, unsay ilang kulang? Panabot, busa dili sila kaluy-an sa Dios nga mao'y nagbuhat kanila. Ang Dios wala magpakita og bisan unsang pabor sa mga tawo nga walay panabot. Ang Dios naghatag kanato ni ining gamhanang mensahe. Moadto kita sa Jeremiah chapter 5. Jeremiah chapter 5 verse 20. Ingna ang mga kaliwat ni Jacob ug ang katawhan sa Juda. Pamati kamo mga buang-buang ug walay buot nga katawhan, walay panabot. Nga may mga mata apan dili makakita, ug may mga dalunggan apan dili makadungog. Ako ang Ginoo, mangutana kaninyo. Nganong wala man kamoy kahadlo kanako? Nganong dili man kamo mukurog sa akong atubangan? Ako ang nagbutang sa baybayon, ingon nga utlanan sa dagat.
ug dili gayud kini mulapas niini. Bisan pag mudagko ug magdahunog ang mga balod, dili gihapon kini mulapas sa baybayon. Apan kamong katawhan, gahian gayud ug ulo ug masupilon. Gitalikdan ug gibiyaan ninyo ako. Wala gayud kaninyo'y nakahuna-huna sa pag-ingon. Kahadlukan ta ang Ginoo nga atong Dios nga nagpaulan kunting ulan. Ingon man sa ating pugas ug naghatag kanatog abot matag tuig. Apan ang inyong kadaotan ug pagkamakasasala nakapahilayo ni ining kaayuhan gikan kaninyo. Ang ilang mga sala nakikaw kanila sa kaayuhan. Nganuman, sumala sa verse 21, kini nga mata nga resulta mudangat ni atong walay panabot. Unya, giun sa pag-ila sa Dios ni adtong adunay panabot. Atong ablihan ang basahon sa Psalm chapter 111. Atong tan-awon ang Psalm chapter 111 verse 9. Giluwas niya ang iyang katawhan ug nagpasiugda siyang kasabutan nga walay katapusan tali kaniya ug kanila. Balaan ug gamhanan siya. Ang pagbaton ug kahadlok ug pagtahod sa Ginoo mao ang sinugdanan sa kaalam. Ang tanan nga nagkinabuhi niini makabaton og unsay mabatunan nila? Maayong pagpanabot. Busa ang tanang mga simbahan nga wala nagtuman sa mga sugo sa Dios, apan nagsunod sa mga sugo nga hinimo sa tao, kulang sa panabot nga gipasiugda sa Dios. Unsa ang anaa sa mga tao nga nagsunod sa mga sugo sa Dios? Ang Dios naglamdag kanato nga sila adunay panabot. Atong tan-awon pag-usab ang verse 10. Ang pagbaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo mao ang sinugdanan sa kaalam. Ang tanan nga nakinabuhi niini makabaton og maayong pagpanabot daygon siya hangtod sa kahangturan. Niining panahona, ang mga tawo nga kulang sa panabot moingon sa ilang mga ngabil. Mituo ako sa Dios. Apan ilang gitamay ang tanang pagtulunan sa Biblia mahitungod sa langit ng inahang Jerusalem ug sa mga sugo sa Dios sa pagsaylo ug sa adlaw nga igpapahulay. Kung gitamay ang mga sugo sa Dios, dayon, kinsa man ang ilang gitamay? Ginatamay nila ang Dios. Ingnon ta nga ang usa ka hari nagtukod og balaod alang sa usa ka malinawong kinabuhi. Apan, taliwala sa mga lungsuranon, kung ang uban mukatawa sa balaod ug mulapas niini, unsay pasabot sa ilang aksyon ngadto sa hari nga nagtukod niini? Sa Daniel chapter 9, gihulagway kini nga usa ka buhat sa pagrebelde. Mao nga nahisulat kini, ang pagkahadlok sa Ginoo mao ang sinugdan sa kaalam. Kinsa kadtong nahadlok sa Dios? Sila mao ang nagsunod sa mga sugo sa Dios. Unsay naa kanila? Maayo ang ilang panabot. Karon atong hibawon kung kinsa kining mga tawhana. Atong ablihan ang Revelation chapter 12 verse 17. Napungot pag-ayo ang dragon o nakig-away siya. Kung atong basahon gikan sa verse 7, ang dragon mao ang karaang bitin nga gitawag og Yawa o Satanas. Napungot pag-ayo ang dragon o nakig-away siya sa tanang kaliwat sa babayi o sa tanan nga nagtuman. Unsay ilang gituman? Mga sugo sa Dios ug nagmatinumanon sa kamatuoran nga gipadayag ni Jesus. Unsa ang gisulti sa Dios mahitungod ni adtong nagtuman sa iyang mga sugo? Sa matag panahon, aduna sila'y panabot nga gihatag sa Dios. Kinahanglan aduna kitay sama niini nga panabot. Kung isipon nato kini isip kalamdagan, masayon kining sabton. Ang Dios misaay sa paghatag ug maayong panabot.
niadtong miila sa Dios ug adunay lig-ong pagtuo diha kaniya. 믿음을 굳건하게 가지는 사람들에게 허락하신다고 했습니다. Unsa ang matinud-anong gituman sa nahibiling kaliwat sa babae sa Revelation chapter 12? 지키고 있는 무리들입니까? Sila mao kadtong nagtuman sa mga sugo sa Dios. 무리라고 이렇게 표현하고 있습니다. Nasakop sila sa dapig sa maayo, nga moapil sa dakong gubat batok kang Satanas. 선에 속해 있는 존재들입니다. Nagpuyo sila sa pagkamatarong. Ang tanang mga kaliwat sa babae nga nagtuman sa mga sugo sa Dios adunay panabot. 지각을 가지고 있는 자들이라고 했습니다. Ingon sa nahisulat sa Psalm chapter 111, kadtong nagtuman sa mga sugo sa Dios adunay maayong panabot. 자들이라고 이렇게 알려주고 있습니다. Mao nga si Amahan, naghatag kanato og panabot sa iyang unang pag-abot ug sa iyang ikaduhang pag-abot usab. 라고 했습니다. 그 표현을 Atong pamatud-an kini sa basahon sa 1 John chapter 5. 1 John chapter 5 verse 18. Nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios, ug dili gayon makahimo kaniyag daotan ang yawa. Nasayod kita, kinsa kita, nga iya kita sa Dios, ug ang tibuok kalibutan na ulipon. Kang kinsa na ulipon ang tibuok kalibutan? Sa yawa. Sa laing pagkasuti, sila iya sa daotan. Verse 20. Nasayod usab kita nga mianya ang anak sa Dios og unsa ang iyang gihatag kanato? Ang katuyuan sa iyang unang pag-anhi ug ang iyang ikaduhang pag-anhi mao ang paghatag kanatog panabot. Mihatag kanatog sa labutan. Unsa ang mailhan ni atong nakadawat og panabot? Makaila sila sa Dios. Aron makaila kita sa matuod nga Dios, ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Jesucristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga dayon. Dinhi ang Biblia nagtudlo kanato nga ang Dios mianhi dinhi sa kalibutan aron paghatag kanato og panabot aron kita makaila sa tinuod nga Dios. Sa panahon sa Amahan, kini mao ang Dios Amahan nga si Jehovah. Sa panahon sa anak, kini mao ang Dios nga anak nga si Jesucristo. Ug unsa man sa panahon sa Espiritu Santo, ato mailhan ang Espiritu ug ang pangasaunon nga mao ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan. Sa katapusan, kini mahitabo pinaagi sa mga sugo sa Dios. Tungod ni ini, unsa ang gibuhat sa Dios sa dihang mianhi siya sa panahon sa Espiritu Santo? Iyang gipasig-uli ang bagong kasabutan. Unsa ang kabubuton sa Dios sa paghatag sa iyang mga anak sa bagong kasabutan? Kini mao ang paghatag sa iyang mga anak og panabot. Usa pa, kinsay atong mahibaluan? Makaila kita sa Dios. Mga igsuon, kung wala pa kita mahibalo sa adlong ipapahulay, sa pagsaylo o sa makasaulugan, masabtan kaha nato ang mga pulong nga gisulat sa Isaiah chapter 25, ni anang adlaw sila moingon, sa pagkatinuod kini maong atong Dios. Bisan kun atong basahon ang bersikulo sa 1,000 ka beses, dili gayon. Siya mulamoy sa kamatayon hangtod sa kangturan, uban sa labing maayong bino. Bisan pa og nasulat kini sa propesiya, masabtan baka nato kini? Sabton ra unta nato kini nga ang Dios nag-andam og usa ka ordinaryong bangkete nga adunay bino. Kun dili nato masabtan kun unsa nga bino diha sa Biblia ang gigamit sa Dios sa paglamoy sa kamatayon hangtod sa kahangturan. Bisan tuod gipadayag ang mapay, ang ilhanan sa harianong sekretong inspektor sa laing bahin. Bisan og gipadayag ang pagsaylo sa bagong kasabutan, kita maghunahuna para sa unsa man kini. Kadtong nagtuman sa balaod sa Dios, adunay maayong panabot. Busa, unsay buhaton sa Dios sa nawala nga mga regulasyon, mga mando ug mga balaod, siya moanhi dinhi sa kalibutan aron sa pagpahiuli niini alang kanato. Unsa pa ang iyang gibuhat alang kanato? Gitudloan pagani kita niya niini.
Atong tanawon ang basahon sa John chapter 6 verse 45. Sa chapter 6 verse 45, si Jesus miingon, 선지자의 ang mga propeta nagsulat nga, ang tanang tao tudluan sa, 다 kinsay magtudlo kanila? 받으리라 Dios. 기록되었은즉 아버지께 Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya, muari kanako. Unsay gitudlo sa Dios ngadto sa katawhan? 뭘 가르치셨을까? Atong tan-awon ang mga propesiya nga may kalabutan sa panahon sa Espiritu Santo. 예언을 한번 살피도록 합시다. Micah chapter 4. 4장입니다. Atong tan-awon ang Micah chapter 4 verse 1. Sa umaabot nga mga adlaw, sa laing pagkasuti, sa katapusang panahon, ang bukid diin mahimutang ang templo sa Ginoo, mahimo unyang labing habog sa tanan, 산들의 꼭대기에 굳게 서며 ug magbaha unya ang mga tawo pagpangadto didto. 민족들이 그리로 몰려갈 것이라. Nagkalain-lain ang katawhan nga moadto didto ug moingon, Tana, mangadto kita sa bukid sa Ginoo, sa templo sa Dios sa Israel. 그가 Didto tudluan kita niya sa ipabuhat niya kanato. Ang John chapter 6 verse 45 nag-record, 너희가 다 kini na hisulat diha sa mga propeta, silang tanan tudluan sa Dios. Kini gipropesiya na. 주셨고 그 선지자의 여러 Taliwala sa daghang record sa mga propeta, sa Micah chapter 4, kini nag-ingon, 보게 될때 siya magtudlo kanato sa iyang mga kabubuton. 가르치신다고 했습니다. Aron tumanon nato ang iyang kabubuton. 하리니 Ang Dios magtudlo kanato sa iyang kabubuton nga angay natong tumanon. Dugang pa, unsa ang mugula gikan sa Siyon? 시온에서 나온 Kay ang balaod ihatag didto sa Siyon, ug ang pulong sa Ginoo didto sa Jerusalem. Ang balaod ni Moises gikan sa bukid sa Sinai. 입니다만 Unya, unsa nga balaod ang gikan sa Siyon? 무엇이 되겠습니까? 예. Kini mao ang balaod ni Kristo, 태연하게 법이 말일에는 ang balaod sa bagong kasabutan. 이와 같이 나오게 될 것이다고 했고 Ug kung siya magtudlo kanato sa iyang kabubuton, kita kinahanglan maglakaw sa iyang mga dalan. 뭔가 행해야 Ang Dios magtudlo kanato og balaod nga kinahanglan natong sundon. 될 것이라고 했습니다. Unya, 생각을 갖지 못한 unsang matanga sa mga tao ang kulang sa panabot? 하나님의 Sila katong wala diha sa balaod sa Dios. 구약 Sa panahon sa daang kasabutan, sa panahon sa amahan, 들지 못한 sila katong wala sa daang 이 kasabutan. 땅에 오신 이후부터는 새 언약의 그 Human mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan. Katong wala sa bagong kasabutan, mao kadtong kulang sa panabot. 단 사람들이라고 보시면 정확합니다. Busa, kadtong nagsulob sa bisti sa karnero, apan wala magsunod sa mga sugo sa Dios, walay kalainan, niadtong nag-ingon nga walay Dios. 진배가 없는 것입니다. Si Jesus miingon sa Matthew chapter 15, kini mga tawhana na pasidungog kanako, pinaagi sa pulong lamang, apan layo kanako ang ilang mga kasing-kasing. Iyang gitumbok nga kawang ang ilang pagsimba. 책으로 짚어서 말씀을 주셨습니다. Kung wala pagipasig-uli sa Dios ang bagong kasabutan nga nawala, 하나님께서 이 땅에 친히 husto ba kitang makaila sa Dios? 시게 주지 아니하셨더라면 우리도 하나님을 제대로 할 수 있었을까요? Nag-alagad unta kita sa sayop nga Dios. 섬기면서 하나님 섬기는 줄로 착각하고 오해하는 Ang mga Israelita mikuha og bronse nga bitin o gibutang kini sa usa ka tukon. Sulod sa kapin sa 800 ka tuig, sila mituo nga ang bronse nga bitin adunay usa ka matang sa milagrosong gahom. Makaayo kini ni bisan kinsa nga napaakan sa malala nga bitin. Uban ini nga panghunahuna, sila nagsimba sa Dios sa dugayng panahon. 오랜 세월 동안 해왔던 것입니다. Unya, unsaon nato pagpalambo sa atong pagtuo? 우리의 그 신앙이 자라는 Kinahanglan nga atong palambuon ang atong pagtuo, sumala sa balaod nga gitudlo sa Dios kanato, ug mas moduol sa Dios pinaagi sa bagong kasabutan. 가까이 나아가서 Makaila ba kita sa Dios kung wala ang bagong kasabutan? 있습니까 없습니까? Atong tan-awon ang Galatians chapter 3 verse 23. 말씀 보겠습니다. Galatians chapter 3 verse 23. 말씀 보시면 믿음이 Sa wala pa moabot ang pagtuo, nabilanggo kita diha sa balaod hangtod nga igapadayag kining maong pagtuo. Busa ang balaod, 율법이 우리를 그리스도에게로
Unsa kini? 뭐가 되었다고요? Sa English nga version, kini nag-ingon nga kini ang atong tigdumala. 후견인이 되었다. Mao'y nagdumala kanato hangtod sa pag-abot ni Kristo. Aron isipon kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. Ang papel sa daang kasabutan milungtad lamang hangtod kaniadto. Kini nahisulat nga ang balaod natapos sa dihang si Kristo mianhi sa kalibutan. Ang katapusan sa daang kasabutan mao si Kristo. Sama sa atong makita sa John chapter 5. Kinsay gipamatud-an sa Biblia, si Jesus miingon, kini mao ang mga kasulatan nga nagpamatuod mahitungod kanako. Busa, ang regulasyon sa adlang ipapahulay ug ang regulasyon sa pagsaylo, kining tanan adunay propetikanhong kabubuton. 이런 모든 것이 전부 누구의 Kang kinsang dugo sa sakripisyo ang gipadayag, 적인 뜻이 담겨 있었던 것입니까? dili ba kini nga mga regulasyon nga gituman ni Hesus Kristo? 되고 있지 않습니까? 예. 그래서 Mao nga kini nahisulat sa mga taga-Galasya. 과 같이 Ang balaod mao ang atong tigdumala hangtod sa pag-abot ni Kristo. Kung ang daang kasabutan nagtultol sa katawhan ngadto kang Hesus Kristo, 예수 그리스도께로 인도하는 역할을 했다면 새 Unya, 언약을 뽑은 kinsa ang gitultulan sa bagong kasabutan? 인도하는 역할을 하고 있느냐 이겁니다. 결국 Sa katapusan, ang konklusyon sa balaod mao ang Dios. Busa, unsa ang gisimbolo sa pan ug bino sa pagsaylo? 뭡니까? Dili ba sila nagsimbolo sa unod ug dugo sa Dios? 하나님께서는 Gilamdagan kita sa Dios pinaagi sa balaod. 주시고 가르침을 이와 같이 주었던 것입니다. 그래서 Kadto lamang nagtuman sa mga sugo ang adunay panabot. 갖고 있는 자락고 있고 Sa dihang mianhi ang Dios dinhi sa kalibutan. Giatagan kita niya og panabot ug espirituhanong mga mata aron husto kitang makaila sa Dios. 다 허락을 해 놓으신 것입니다. Busa sumala sa Revelation chapter 22. 성령 Kang kinsa kita gigiyahan sa bagong kasabutan sa panahon sa Espiritu Santo. Atong tan-awon ang chapter 22 verse 17. Atong tan-awon ang Revelation chapter 22 verse 17. Ang Espiritu ug ang pangasaonon miingon, dali ngari, ug ang tanang nakadungog paing nausab, dali ngari. Duol kamong giuhaw ug katong may gusto, inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Unya, unsay angay natong mahibaluan aron mailhan ang Espiritu ug ang pangasaonon. Kinahanglan kay balo kita sa mga sugo sa Dios. 그 계명이 Ang mga sugo nagsilbi nga sukaranan nga nagtultol kanato sa pag-ila sa Dios. 금검다리 역할을 하고 있는 것입니다. Sama nga ang balaod nagsilbi nga aton tigdumala nga nagtultol kanato ngadto kang Kristo. Ang bagong kasabutan adunay papel sa pagiya kanato ngadto sa Dios. Sama sa gibuhat sa daang kasabutan. 여러분과 제가 Kung wala kita mahibalo bahin sa pagsaylo, masabtan ba nato ang nahisulat sa Isaiah chapter 25 verse 4? 이해가 됩니까? Ang mulamuyo sa kamatayon hangtod sa kangturan, uban sa labing maayong bino, mao ang atong Dios. 외치는 Makasabot ba kita sa maong talan-awon? Dili gyud kini masabtan. 없습니다. Sa pagsaylo, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Kining pan mao ang akong lawas, o kining kopa mao ang bagong kasabutan sa akong dugo. 새 언약이라 Dili pud nato kini masabtan. 수 없습니다. 요한복음 Dugang pa, dili gayud nato masabtan ang mga pulong sa John chapter 6 verse 53 ug 54. 영생을 가져 Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing dayon. Ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. 이해가 안 됩니다. Sa tanaman sa Eden, ang kahoy sa kinabuhi naghatag og kinabuhing dayon. Apan sa ebanghelyo ni Juan, si Jesus nagtudlo kanato nga ang mukaon sa iyang unod ug dugo buti pasabot ang magsaulog sa pagsaylo adunay kinabuhing dayon. Unsaon nato pagsabot kini nga relasyon isip anino ug ang kamatuoran? 우리가 Sanglit atong nakatunan ang bahin sa pagsaylo. Dili ba kining tanan makatarunganon? 그리고 우리가 와 있는 곳이 Dili ba usab nato masabtan nga kita anaa sa Sion? Di na makasaulugan gihimo? 절기도 Apan, 지키지 않지요. ang mga tao wala magtuman sa mga kasaulugan ni sa mga sugo sa Dios. Busa, sa unsang paagi sila makabaton og panabot? 결단코 Dili gayud sila makabaton sa espirituhanong mga mata sa pag-ila sa Dios. Busa, unsay ilang resulta? 결과가 온다고 하셨는지 Atong tan-awon ang basahon sa Isaiah chapter 29 verse 11.
Isaiah chapter 29 verse 11. Ang kahulugan sa matag panan-awon, nga mao ang tibuok Biblia. Mahimong, unsa kini? Sama sa usa ka basahon nga sirado. Kung ang usa ka libro sirado, masabtan ba nato kung unsa ang anaa niini? Kini ang ilang kahimtang. Kung ipabasa kini sa tawo makabasa moingon siya, unsaon ko pagbasa niini nga sirado man kini? Bisag unsa ka intelihente ang usa ka tawo, dili nila masabtan ang kahulugan. Verse 12. Ug unya kung ipabasa nila kini sa dili maantigong mubasa, siya moingon, dili ako maantigong mubasa. Makabasa man o dili ang usa ka tawo, dili nila masabtan ang kamatuoran nga natago sa Biblia. Dili ba kini tinuod? Verse 13. Ug miingon ang Ginoo, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang mga kasing-kasing, unsa ang ilang kasing-kasing? Halayo kanako, ug ang ilang pagtamod sa ako mga sugo, unsa ang gibasihan sa ilang pagsimba? Samara sa ilang pagtamod sa sugo sa mga tao, pinaagi sa pagsagulo. Kini usa ka mahinungdanon nga punto. Kadtong natudluan sa mga sugo sa Dios, adunay maayong panabot sa pag-ila sa Dios. Atong tan-awon unsay mahitabo niadtong gitudluan sa tawhanong sugo, pinaagi sa pagtan-aw sa verse 14. Busa mahikurat na lamang sila kay pahamtangan kuman sila sa nagsunod-sunod nga hampak. Unsay mahitabo sa ilang kaalam? Makawang ang kaalam sa ilang maalamon. Unsay mahitabo? Og dili na makasabot ang masinabuton. Karon, tungod sa ilang espirituhanong kahimtang, bisan o nagtanaw sa Biblia, dili nila makita ang pagsaylo, ang ikaduhang pag-ani nga Kristo o ang langit ng inahan. Gibuhat sa Dios nga mawala ang tanang kaalam og salabutan. Kini tungod kay sila gitudluan sa mga sugo sa mga tao. Unsa ta kaswerte? Ang Dios mianhi dinhi sa kalibutan, sumala sa propesiya ni Mikiyas. Siya magtudlo kanato sa iyang kabubuton. Sa ingon napukaw kita ngadto sa langit ng inahan, kinsa moabot sunod sa langit ng amahan, pinaagi sa bagong kasabutan. Tungod niini, gibili ni amahan kanato ang pagtulunan niya, si Eliseo misunod kang Elias, si Josue misunod kang Moises, si Pedro misunod kang Jesus, ug ako misunod kang inahan. Miingon usab siya, gihatagan ko kamo og panig-ingnan, aron inyong buhaton ang sama sa akong gibuhat kaninyo. Niini nga panahon, adunay daghang bakak nga mga pagtulunan. Adunay daghang bakak nga nakabihag sa kasing-kasing sa mga tao. Kita ang nahibilin sa mga kaliwat sa babae nga nagtuman sa mga sugo sa Dios. Busa tumanon nato ang mga sugo sa Dios hangtod sa katapusan, uban sa maayong panabot nga gihatag sa Dios kanato o pag-ila sa amahan o ginahan sa saktong paagi aron magkauban kita hangtod sa kaangturan sa gingharian sa langit. Karong panahona, kanunay natong madawat kining pangutanaha. Nganong ang uban dili man makasabot niini, nga nagbasa man pud sila sa Biblia. Sama sa gipunting dinhi, unsa ang mahitabo sa kaalam ug sa labutan niadtong nagtuman sa mga sugo sa mga tawo. Ang kaalam sa maalamon mahanaw, ug ang salabutan sa intelihente mawala. Ang Biblia nagtudlo kanato nga ang maalamon nga adunay hustong kalamdagan, mutuman sa mga sugo sa Dios ug adunay panabot. Kinsa kining mga tawhana? Sumala sa Revelation chapter 12 verse 17. Sila ang nahibiling mga kaliwat sa babae. Giatagan kita sa atong Dios o panabot sa pag-ila kaniya o gipasiguli ang bagong kasabutan. Naglaom nga mohatag kita og mahang turong pasalamat ngadto sa langit no amahang ansanghong
ug sa langit ng inahang bagong Jerusalem, niining bulahan nga adlong ipapahulay, gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.